katay masinati karon nga daotang panahon ingon ang bagyo nga libilop dinhi sa Philippine Area of Responsibility. Inoon doon na kitay gitawag na tail end of cold front nga kining mabuglang panahon sa Northern ug Central Luzon ingon ubang bahin sa Kabisayan. Dinis dakbayan og lalawigan sa Sugbo nga panganur kita hinuon doon na kitay kahayag sa adlaw. Karong adlaw maayong panahon, mainit nga panahon usab gikan ugma inubanan usab kining mahinay nga pang-ulan sa Sabado ingon man usab maayong panahon gikan sa Domingo ngadto na sa Lunes. Ang tagbiralan ingon man kini tibok ang Bohol ug dumagiti ingon man ang Siquijor ug ubang bahin sa Negros Oriental. Mapanganuron karong adlaw hinuon maayong panahon ang masinati nato gikan sa Biyernes ngadto na sa Lunes. Mahinay halos panas ang kusog nga hangin gikan sa amin ang silangan ng Muros ug ang dagas ko bayunan nini magpabilin nga kasarangan ngadto na sa pagabalulon. Gikan buhatan sa pag-asa Oscar Tabada.